911. Hello, sis. Asa na ka, sis? Anong ko diri sa hotel na to, gang 50 ang aba. Ang 50? Umahala po na na, oh. Adto ta nag-abot the center of the Philippines. Wala ako diya, kadungdong ko din asa na dapita. Is, pabuto nandi ka diri. Hinahinay lang nga, kidagan ginang hold upper diha. Camping ako, sis. Abuta ko din na, ha? Wow! Cellphone. Hoy, dito! Halo! Ay, nagbalik yun! Amo, alit teritoryo, dire. Ito sa inyo! Ay, kana. Wow! Noon. Nihold up ko ato. Ang the pulis! Ay! Naway, sulod! Barog na. Nagabaan na to sila dito, babe. Tabi mo. Ay, girin. Magbabaan na to, uy. Maog yun. Magsukar at daon ng baba. Oh, may ta. Huwag magkalibaga to sila mga kahoy-kahoy. Oh, may ta. Ay, stop! May ka! Go! Sido, sumag ko.